Yaw singi, butay takong paula butong. Sa akong pag-abularyo, nakapalit kong elpano og barko. Og mitso og mentiryo, may pulong pa kong pagulingon. Okay ni, sekalibo ni, kay buang-buangan. Karalo, nilanday na lo. Tarungan na, basi masangit as tabanog. Ay, kadugay po lang ning agkatao. Uy, ganina kas paabot diri. O sige dahil na nagkagula ko na Sino pasok. ka sa uy? Utro pa kung naglagot anak niya kanahilis akong lipstick. Ay, miss. Ba, miss, ikaw ba to ang igala ni Inday Agata? Oh, okay nga naman. Naaunta ko'y ihatag ni Inday Agata. Unsa man day na? Doon na ko sa nang kwaon na. Ini, ako ni ihatag ni Inday Agata. Oh, sige ako li bahala ni. Siguraduha jud nga magkataon si Inday Agata na. No problem. Sige, aris ako ha. Wait sa uy. Kaman, Dito yung pangalan. ako de si Jokno. Ikaw, di ka mutana sa hungan? She left her home to find what she Ako din si Inday Lala. Sige na lala, wadto na ko. must. Ini, basta makaonan to ni Inday Agata. Ang lumay nga, ihatag sa albilaryong buta. Siguradong mo, gupod na jud nako si Inday Agata. Gigutom naman ko pinabot ni Agata. Uy, kanina akong paabot diri. Gigutom na gid ko. Ilawad ko niyang hatag ni Jokno. Kalami bang niya ay gihatag ni Jokno? Gisiha, abot mas buanggan. Ngano ka, Jokno? Murag wa man ka nahimutan sa imong panagway, Jokno. Patring, aduna kay isulti nimo. Isultihi ko, Jokno. Kay kuan ba? Unsa man? Kay gusto na kong may bawaan. Kung naipikto na ba to ang lumay nga gihatag sa albularyong buta? Hoy, Jokno! Kahibaw ba ka na kanang albularyo sa Cordoba? Epektibo kay na! Labaw pa na sa tanang abularya! Sige na ba? Hmm, Ato na siyang adtuon. adtuon na to! Kay dili na kayo ko kahulat nga magakos nako si Inday Agata. Uy, ihabol-habol sa nay na unsa ang taong ka, Jokno, oy! Ni, adtuon, kay di na makakagwanta na bugakos ni Inday Agata. Nagitan. Nga na daan, gwapa kayo. Tana! Tana. Adtuon! Tana tuon. Paura diri Jukno. Magdala ka. Labay ra ta diri ang dapita Jukno ay. Duura kita ni Diana. Sa akong pag-abularyo, nakapalit kong elpano og barko. Og mitso og mentiryo, may pulong pa kong pagulingon. Yaw singi, butay takong paula butong, takdol sa buwan, maoroy pikto sa akong orasyon. Tuara. Nag-orasyon na po ang bularyong bita. Atong padulan tuoda. Atong padulan. Atong na to. Tay. Ni ani gimitay. Kami di ito naghihatagan og lumay. Unsa inyong toyo? Kuan tay. Katong bahin sa akong amigo tay. Oh, tay. Ato ba bahin sa katong lumay nga imong gihatag ba? Kay gusto kong makasiguro
kung naipikto na ba to ang gayuma nga imong gihatag sa akong hinigugma? Karon takdol sa buwan, mao karoy epekto sa akong orasyon. Karong gabiyaw na makita rin sa imong damgo ang babay nga imong nagustuhan. Piyaw singi, butay takong Paula Butong. Uy, virus! Nakauna rin COVID. Nakunsa rin taong ka, oy. Nagsigin, magkagatawa niya, mong kalit laghilom. Orang kagikalibangan. Manggod, unsa man? Tungod sa takdol ba? Takdol? Ngano man? Mulupad ka, Jokno, na napaabot magkatakdol sa buwan na. Wala day ka kahinumdom sa gisulti sa albilaryong buta? O karon na ang gabi na. Ito na, tungod sa kadako sa bulan. Tuod din, no? Na maom dito gingon sa abularyo. Hala, katug na diha, kay ingon tong abularyong buta na magkita ramo sa mga damgo. Hala, Jokno. Papilay kong damgo, Jokno, ha? Oo, uy! Nga nung taon man dili, nga amigo man kita. Di ba? Hala! Nga nung sinday lalam to akong nadamguhan? Tay, buot pa pasabot ani nga ang nakakaon sa maong lumay si Inday Lala. Dili! Dili mahimo! Dili! Dili na mahimo! Ano wala? Ayaw ka! Jack na! Akin ka na lang! Akin ka na lang! Giliw! Jack na! Jack na! Lucio, naihap na ni mo. Mari kakao. Kato na pilala. So, kaihap pa nila. Nalibog mo sa gihap, no? Imbo ka kita. Oh, simuta lang dyan, eh. Motor lang. Oh, Okay ni Berto bang habol. 20 ni ilain niya kaya ito idata sa asa. Martes. Kini bang lang si ilain po ni kay idata ni sa asa tago. Ato linding ba? Taglinding ko eh. Oh, taguin na. Okay ni sekali po ni kay buong bangan. Taguin na kaya ito ibayad sa atong utang kaligaya.
kini 200 bang agop-op. Ibayad din sa utang sa bugas. Ako di bahin mo. Ngayon may kong orasyon. Di mo bahay na, isuli sa blood bank ha. Blood bank, kay, di, ano di blood bank ba? Blood bank. Ay, blood band. Mawala, sila ko sa kong kwarta. Okay, nabi yung kwarta ito na ipalit og krudo sa Alipano, o kining sa barko po, panggasolina. Nato sa bayan to, hatong barko, Luwan to sa tangawan ang Loprano. Barko lo, nidunggo na ba to lo? at sa tagdaawa ba ito, kabirin katig sa mga bata. Lo, huwag ka man nabot itong bang tulo. Huwag ka nahamag sa mato. Saan nga dito? Basi nasangit sa mato. Kaya doon, okay na. Tadi ka lo? Pag magkita, boy mata. Pundo ha. La. Kaya mabuslok na. Oh, kas kay korta, palit. Labay angkla. Tara lo, nilanday na lo. Tarong nga na, basi Tarong. masangit as tabanog. Kung sa Tulipano, kaya matuta sa China. Kaya sa bala na kwento na kubik. Hello guys! Nahuman ang gid na mo ang shooting na mo sa Abularyong Buta Park. Usahay ang tao mo doon sa mga abularyo kay gusto madali. Pero mga guys, mga higalaw, mga igsoon, mas labaw tanan na makaayo ang Ginoo! Alright! No, mauni atong abularyo na ang iyang pag-abularyo pang datar di sa linding ang mga donisyon. Yes! Okay mga guys, among ipaila-ila ang Yes, mga guys. matag usa na karakter nasa matag usa na mo. Oh, my right, akong paila akong amahan na Abularyong Buta pero tinuod gyud siya na buta. Akong pasultion og unsa gyud ni apil yung shooting. Ako si Ben Minggito. Bantayan ko ba? Tinuod kong di kita. 2004 pag ako naap. Karon napaila ko nyo nga di na akong kita yun. Gihimom ko laguan Abularyong Buta. Mao ni naapil ko ni. Mao gid daw iyang sulti sa akong amahan no na tinuod gyud siya na buta. Wan Asia makita hantud karon na siya gusto niya na moapil ang shooting si Lida kay sige lang siya hinuktok. Pero mga guys, gusto siya makakita pero why may lain na solusyon sa among kinabuhi. Nagbuhat lami ng aming video, shooting aron malingaw sad mi og mo subscribe mo mas more good maayo ang iyang pananaw. Okay right? Okay, thank you guys sa pagila-ila sa mga salamat sa iyong pag-subscribe o unsa na guys? Pag-share. Like. Og like ko mga guys. Og dagang salamat kamong YouTube channel Ngisi TV. Thank you. Kinahasilan, gini ka mo. Napantala.